Na kami sa Santa Cruz Kanawa Kandihay Buhu. O karon guys, lang igagaw. Sa Longhil kay mukat-kat ningkat-kat sa lobby. Oh? Mahalon. Ay maglamaw man si Day Mabel. Ay unon mo ato spring maligo. Kasi Day Mabel or kasi Sibuyan. Aga, guys no. Ugar ka? Daghanag ladya lagi nang lubihan no. Kasi pasag anis ka muna. Okay ba? Amping lang. Kuyawan saan pagkailan ni mga insaktong butong long ha? Bantay! Ang bantay anak long. Timon. Maligsi kanta. Okay. Grabe mas tira bay. Tusok-tusukon rag sundang. Pagkailan nagmauna na. Insakto ng butong. Ilan muna kay mangunot na yung sod. Ano guys, gidughang na sa sundang guys. Oh yeah. Sa Lialong Hill. Hakan na long. Hakakan sa kay aron na ikatungtungan pikas tiil. Di maabot guys. Di ka abot. Anak na long. Anak umagyan ko. Anak. Ag si Edwin kay magkurog naman long. Mukat ka to globe. Li ba? Lakat ka na sa isa ka lobe. Anak ka arong ma-exercise. May mangga. Uy, ijara. Grabe bay. Nagbulig-bulig man daig mangga ani. Aragad mo yung mangga. Oh. Parihay. Di sana mo kupieng para pangita na ni mo. Para pangita na ulit to, hinayak pa si Luloy. Sige magkao. Kita amigo sila guys. Ba! Ay, nabuak man lang. Dahil sayang agtubig ana oh. Sakto ya. Ha? Iman, sayang nga atog tubig. Nag-awas oh. Sakto ra. Bang, ay murag dabong na siguro kay napusa. Basig mo na ija siguro naigo sa saminto mo tong napusa. Tawon ya. Tawon. Bang! Sakto ra. Lamping lang. Isang bulig dyan pa lang. Baka nagbunga guys eh. Nga to ah. Ay, amping lang. Santa Cruz kini guys. Naog na guys kay nahurot ng isang bulig ug tagak. Bilibo punahan ni mulong oy kay master kan oh, pabiyo-biyo pas punuan. Na style oh. Dai pabiyo-biyo. Hangak kay hangak. Dia si Mingming. Nah, katabang dahil nagwaklay pa yung si Late. Tay Melchor, kadamdam ka to? Ning ko na sa ilang ang gagaw. Oh, Ming! Oh, Ming! Asa naman ka, Ming? Asa ka yung aring? Mo na ija, sige raglakaw. Mo to si Jagay, sa to igagaw. Naawa mo tingog ang gisangpit. Bisag asa to, dinis kandihay, round to si Jang. Mo na ija, adiya sige ragbaklay. Nara to. Kuan. Oh, Uli lagi to. muuli pud pagka
gihapon. Udi na. Naawa bitaw na kailan ha. Siguro ni isang buhat ante sige baklay. Di bati ano oy sanilas. Wala oy, sao naman tulo oy naman to sa ante ba. Oy kan anay. Isang nanay nalaman, isang tataywa na. Wa to si Jay. Murag di kaila. Sagda nalaman. Dari. Ari guys, among patanawan aring kuan guys, lugar dari lambi kaajo guys oh. Kaning Santa Cruz. Paingan ning Barcelona. Lami na ilang kalsada ani oh. Wah, nindot kaajo view ari guys oh. Oh, naik kabukiran. Sa kabukiran layo ang kasakit. Ang kalanggaman ay nag-aawi. Nami kaadto dire malinawon, naikabasakan, kalubian, napi kasagingan. Og kini ni mao kini. Water mineral ani guys. Ni Dairusa pero wa pa nahuman. Wa pa na panahaman ilang gitukod. Among patan-awon sa sapa guys Ale ante. Toy kamaisan guys ato to kamaisan. Og dinhi among patan-awon dire. Lugar mo gani sang ante ante Pina. Nay sapa sa ilang kilid sa ilang boy guys. Oo. Nay adunay mabugnaw nga tubig ani sa ilang ubos guys. Nay sapa ari sa ubos ana Ini kagabi guys, kinalami paminawon ang tingog sa inaga sa tubig. Kung matugay ni kagabi kay nara silang tungod ang sapa. Tubod sa naughang sapa, nahisama sa akong luha, naitus na og nawala, dinhi niining mga mata. Nagpabilin ni adtong sapa, kadtong uhaw nga mga lumot. Okay guys, nakakita na mo nga naisapa diri sa ilang kilid sa ilang bay, pero nasa ubos og jutay guys. Umabalik na punta ari dapita guys. Dami lang lugar ani. Tay kamaisan ato guys oh. Nami kadyo ari guys. Dapat bay isante. Napoy bay, kang isa man bay kang Rosa? Oh. Nay mga mais. Wa pa kuan. Wa pa bunga. Ay, ante! Imo og kulong sa buhok. Ang ana. Ikulong sa buhok kani. Kanini Unsa butangan og unsa atong kulutan na itong tumis buhok. Dali. Okay guys, ini kabut mo guys. Magkulit-kulit mi adto ha. Hi. Magdami ani guys kay mao jud ni sa una gagmay pa malipay jud kog ang buhok mo kulot ba. Unsa karon nag-uso na pud kay pa street na mampun makalibog og tao. Basta guys kay kanini pangkulong nig buhok. Nindot ba nang mo kuan atong buhok makulutan ba kay Dito. Karon nagahang buhok. Tiguang nako ana. Nagkis na. Kaya di man jud ko ganahan nugo ko buhok. Uy. Naay daday ante pang sujupay lang kini. Sa sapa. Ang sama ni dadan ng tubig Mo ni dani na Water pump ni? Makina siguro ani. Ay, naay makina na water pump. Pero kay tuwa man di ay kay Madrid today. Ha, sa ato Pero tuwa man di ay. Sa Tagbilaran? Daghan. Aw na aman di ay adto. Pwede ra pug adto ra. Pwede po makulot-kulot tapos tong buhok aron makulong. Di na nga. Okay guys, maara to guys. Nakita na mo are nga na isa pa, aring kirid sabay sang ante. Anja.
na ay kabasakan, kalubian, kasagingan, naapoy kamaisan. Ug dapat mga bungtod adto. Oh, na mga bungtod adto to sa ibabaw. Lami kadyo ari guys. Ni jang mga buwasak nga murag ipugaw ag porma na sa bakilid. To sa unahan pangan sa tas Barcelona. Anja guys, daghang salamat. Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Marilang walanon. O sa pag-like and share. Daghang salamat. Palihog to sa pag-click the button guys. Sa bell. Kita mo sa sunod upload na. Daghang salamat. And God bless.